Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis ug sa Diocese sa Pagadian. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat, sa mga kaparian o kamadrihan sa Archdiocese sa Osamis, inguman usab sa Diocese sa Pagadian. Ako pod nga timbaya sa tanan nga mga matuohon. Salamat sa inyong pagkamatinabangon sa ato nga simbahang Katoliko Romano. Ngadto sa atong mga elected officials, sa atong mga barangay captains, sa atong gobernador, Governor Henry S. Waminal, atong Vice Gobernador, Vice Governor Rowena Gutierrez, sa atong mga congressmen, si Honorable Jason Almonte o si Honorable Sancho Fernando Ando Waminal. Ninyong tanan, ato gid silang iampo tungod kay ang gobyerno, ang mga katawhan sa gobyerno, ang mga elected officials nagkinahanglan usab sa atong pangamuyo. Karong adlaw, dili din ako kalimtan ni atong Biyernes, Pitsa 12, mao ang Management Committee meeting. Mancom, gitawagan og Mancom sa Archdiocesan Commission on Education. Salamat sa San Nicolas School of Plaridel nga gipanguluhan ni Father Yeye Abalde, ang school director, o ni Father ni Ma'am Coca, ang school principal. Salamat sa inyong pag-abi-abi kanamo. Salamat sa inyong mainiton nga pagtimbaya o pagpaningkamot nga dunay lugar nga ato nga mamitingan. Salamat usab sa mga teachers o sa mga estudyante nga mitabang. O ako sa pagkahapon sa mga alas 3 didto kami sa Jimenez aron sa pakigduyog ni Father Victor Sereno sa iyang ika-25 katuig nga pagkapari. O ang mihatag usab sa homily mo si Father Dexter Banuelos. Salamat sa mga pari usab, mga siyam ka pari ang mitambong. Busa, salamat sa inyong pagkigduyog kang Father Victor Sereno. Ako po di ay nga pasalamat og birthday greetings ngadto di ay karong kagahapon Domingo ngadto nila ni Ma'am Rosie Curayag nga taga Banyadero, Osamis City, o gingon usab ni Father Max Campo of the Archdiocese of Zamboanga. Siya ang vicar for senior clergy o siya usab ang school director of the Immaculate Conception Archdiocesan School in Tetuan, Zamboanga City. Ako pong belated birthday greetings kagahapon Domingo ngadto ni Alan Decena, ang usa ka teacher sa Osamis Cathedral School of the Immaculate Conception Incorporated, na kini mahamutang sa luyo sa cathedral. Busa akong hangyo kung gusto kamo nga mopa-eskwela sa ato nga mga batan-on nga mga grade 7 high school hangtod sa senior high school, nagahatag lamang kini o barato nga tuition. Moadto kita sa Osamis Cathedral School of the Immaculate Conception Incorporated, nga ang ato nga principal mao si Ma'am Edna Dumaog o ang atong school director mao si Monsignor Boy Naron Jr. Ang husbon ko kining naalang din ni sa Annex, sa Triumpo, dinhi sa Maningkol, dinhi sa mga kasikbit dinhi Banyadero, sa mga kasikbit nga mga barangay. Anak kitay barato nga tuition fee nga ga-offer ang ato nga ang atong Osamis Cathedral School of the Immaculate Conception, ang kanhi nga gidumala sa mga Brothers of Lasal. Karon gihatag na sa ato nga Archdiocese sa Osamis, pero ato gyud kining gihatag, ato kining para mahatagan usab og maayo nga edukasyon ang ato nga mga kabus ug pobre nga mga kabataan dinhi sa Archdiocese sa Osamis, particularly dinhi sa
sa cathedral sa Uzami dinhi sa nahimutang sa parokya sa cathedral sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception, ang kasikbit sa Tinago, kasikbit din sa Ligango, mga kasikbit nga mga katawhan dinha usab sa Banyadero, sa dinha usab sa Labo o uban pa dinha sa Lora Subdivision nga mga kabus o walay kabus dinha. Kadto lang mga kabus may atong hatagan yun og mga panahon nga maka-eskwela sa barato kayo nga eskwelahan ang Uzamis Cathedral School of the Immaculate Conception dinhi sa Loyo sa Cathedral sa Uzamis City. Ako po di ay nga pasalamat ngadto sa mga ngadtong Abril 11 doon ay konfirmasyon nga nahimo dito sa Pisaan, Bonifacio. Ngadto akong pasalamat sa mga nila ni Barangay Captain Rodolfo Malinaw o sa Chapel Coordinator Aniceto Galiano, sila mga catechists, sila si Belen Torillo, si Mercedita Cabatza, Charlita Manlangit, si Patricia Andujar, si Cristina Steliona, si Cheryl Ramirez, si Catalina Orsais, si Charibel Alfurque. O mao kini sila mga 163 na-konfirmahan 163. Ay ang ako din gimension nga Barangay Captain Rodolfo Malinaw, ang Barangay Captain gali sa Baybay Bonifacio. Unya ang ilang chapel coordinator si Aniceto Galiano. Ang Barangay Captain gali sa Pisaan mao si Barangay Captain Sergio La Pastura o giabagan usab kini sa uban nga mga barangay. Sila Barangay Captain Marlon Arnoco, mga katikist usab sila si Bebeth Bertolfo, si Lucel Arnoco, si Anita Katubig, si Felipe Briones, si Maricel Arnosa, si Persilicia Muñez, si Editha Abelia, si Marieta Tolero, si Rona Magalion, si Perlita Carumba, si Norma Calderon, si Joan Umandam, si Victoria Briones, si Helen Disierdo, si Basilia Duyag, si Catherine Bersero, si John Ruma. O gingon manusab akong pasalamat ngadto ni Belen nga mao'y mipakaon kanamo. Ako pong greetings pasalamat ngadto ni Kapitan Joby Rosilo o ni Captain Ariel Puluyapoy. Ninyong tanan ako mingon salamat kaayo sa confirmation nga nahitabo ngadto sa Pisaan ug sa Baybay. Karong adlawng Lunes, Abril 15, umani ining maong akong pamalandong moadto ako sa Midsalip aron sa pagpanalangin sa usa sa mga kapilya nga natukod ni Father Peter, usa ka Spiritan priest busa taga Midsalip nga dili pa kuno ko moabot sa Midsalip sa parokya adto kuno si Father Peter magpaabot nako aron ako makapanalangin sa bag-o nilang kapilya. Usbon ko ha, Abril 15 kini, karong adlaw, moadto ako mga alas 9:30 sa buntag maong ilang panalangin. Ang atong ebanghelyo nining adlaw atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Juan. Sa pagkasunod adlaw ang mga tao nga nagpabilin sa tabok sa lanaw nakakita nga usara ka sakayan ang nahabilin didto. Nasayod sila nga si Jesus wala mo sakay sa sakayan uban siyang mga tinun-an nga nanggikan nga sila ra. Hinuon dito ubang sakayan gikan sa Tiberias nga nanunggo dol sa dapit diyan ang mga tao mikaon sa pan. Tapos makapasalamat ang Ginoo sa pagkakita sa mga tao nga si Jesus wala didto ni ang iyang mga tinun-an na nakay sila sa mga sakayan ug nangadto sa Capernaum aron pagpangita kaniya. Sa nakaplaganan nila si Jesus dito sa tabok sa lanaw, mingon sila kaniya, magtutudlo, kanusa ka pa nahiabot dinhi? Si Jesus mitubag, sultihan ko kamo, nangita kamo kanako kay nakakaon man kamo sa pan ug nangabusog ug dili tungod kay nakasabot kamo sa mga milagro nga akong nahimo. Ayaw kamo paghago
alang sa kalanon nga madunot, kundili sa kalanon nga mulungtad sa kinabuhing walay katapusan. Kining kalanuna ihatag kaninyo sa anak sa tao, kay gipatikan man siya sa Dios nga amahan sa timaan sa iyang pag-uyon. Busa gipangutana nila siya, unsay among buhaton anong pagtuman sa gisugo sa Dios? Si Jesus mitubag, kini mao ang inyong buhaton, kini ang ibuhaton nga ipabuhat sa Dios kaninyo, nga mutuo kamo sa iyang gipadala. Ebanghelyo sa atong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Ang atong ebanghelyo karon, nindot yun kaayo, kanabang doon na bitaw sila'y interest nga makigtagbo sa atong Ginoo. Kanabang nangita gayon sila kung asa na si Jesus. Unya, sa dihang sila nakakita ni Jesus dito sa Capernaum, si Jesus mihatag kanila sa usa ka pahimangno. Ningon ang atong Ginoo, ayaw kamo paghago sa kalanon nga madunot, kundili sa kalanon nga maghatag kaninyo kinabuhing dayon. Balik ta ha, ang mga tao nangita kang Jesus. Nindot kay na no? Kung kita nga nakadungog karon, mangita pud sa tong Ginoo ug asa man nato sa hikaplagan. Dinha sa kasaulugan sa Eucharistia, dinha sa simbahan, dinha sa tong pakiglambigit sa mga katawhan nga nagkalisod-lisod, mga katawhan nga dunay mga pag-antos, o kita mitabang kanila. Nangita ang katawhan niadtong panahona kang Hesus. Apan karon sayon ra kaayo nga kita makaadto, makakita kang Hesus dinha sa pagsaulog sa Eucharistia ug dinha usab sa mga katawhan nga atong ika-enkwentro, sa mga katawhan nga atong matagbuan, sa mga katawhan nga kansang mga panagway nagpakita sa mga kalisod kay si Jesus uban man kanila, ug sa pagtabang nato kanila ato nga gipadayag ang atong pagtuo. Mao man bitaw nga kining kagahapon Domingo ang ebanghelyo naghisgot gyud nga si Jesus nagpakita sa iyang mga tinun-an, ug sa iyang pagpakita sa iyang mga tinun-an gihatagan sila og kalinaw. Apan sa diha nga mihatag si Jesus og kalinaw, nangutana usab siya, do na ba kamoy makaon dinhi? Ug diha mipaambit ang mga apostoles. Gihatagan siya og usa ka isda nga sinugba, unya iyang gikaon at tubangan nila. Nabanhaw si Jesus ha. Ang ilagong una-una nga ang pagkabanhaw dili na makabaton og kining gitawag og lawas og bukog. Apan ang atong Ginoo mipakita nga pagkabanhaw aduna gyapon di ay lawas og bukog. Unsang klase ha? Matud pa sa mga theologian, gitawag kini og pneumatological corpus. Kanabang pneumatological body. Daay espiritu, unya naay lawas. Muna nga hinaot nga ato kining di pa ta kasabot kaayo, di pa kay nato mahakgom, matidlom ang mao nga pagpasabot. Pero ang mga theologians mingon pneumatological body, pneumatological corpus. Mao kini pneumatological, pneuma means spirit, spiritual body. Unsa man ang spiritual body sa gipakita ni Jesus, siya mikaon og dunay unod og dunay bukog ang iya nga bayhon. Mao na nga kining dunay gyud pagkabanhaw kay kita musunod man sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Ug mao kana ang ebanghelyo kagahapon, ug karon ang ebanghelyo saysay gayud nga ang mga katawhan nangita kang Hesus. Ang mga apostoles sa diha nga nabanhaw si Hesus, wala man sila mangita nganuman, nahadlok man sila. Pero sa diha si Hesus, mao man gyud ang mipakita kanila, ug gani gihatagan sila kalinaw. Og in return, the apostles also gave food to Jesus. Kaya nangayo man siya og pagkaon. Ipasabot nga kita usab nga mga sumusunod, kinahanglan nga doon na pud kitay ikapaambit ngadto sa mga tao nga nagkalisod-lisod, sa mga tao nga gigutom. Pero kini atong pagpaambit, dili tungod kay extra, dili tungod kay sobra.
tungod kun dili tungod kay kita mihimo sa sakripisyo. Mao man bitaw na nga sa panahon sa Lenten season, doon natay gitawag o kining bitawng dili ta mo snacks, unya ang atong gikaon, ang ibayad unta nato sa atong snacks, atong ihatag alang sa mga kabataan nga nagkalisod-lisod. Kanang fast to give. Kana bitawng fasting aron kita makapaambit. Mao na ang nahitabo niadtong Lenten season sa Kwaresma. Ug karon pwede man nato nagbuhaton gihapon. Basta ang akong ipasabot mao nga sa kung kita nangita kang Hesus ug doon na kita ikapaambit, kinahanglan nga atong pagpaambit dili sobra kundi tipik gayud sa atong kinabuhi. Ato bang yung hinumduman ha, ang byuda nga mihalad ug ningon nga atong Ginoo, kinsa man nining duha ang mihatag sa ilang kinatibukan, ang dato mihatag man sa iyang sobra, pero ang byuda, ang kabus ug timawa nga babae mihatag sa katapusan niya nga salapi alang sa templo. Kita usab gipahimangnuan nga kun mo paambit dili kanang sobra kun dili kabahin dayon sa atong kinabuhi. Ug mao kini nangita sila kang Hesus. Sa atong pagpangita kang Hesus, ato karong panahona atong mahikaplagan si Hesus dina sa atong mga kaigsuonan nga nangandoy nga imong matabangan. Atong makaplagan si Hesus dina sa dagway sa mga tao nga nagkalisod-lisod nga dili tingali makasulti sa ilang gikinahanglan, apan kita sayod nga sila adunay gihambin nga kaguol, adunay mga kalisod nga ilang nahiaguman. Nindot kay nino ang mga tao nangita kang Hesus. Ikaw nga namati nako, doon na kabay kaikag, doon na kabay interest, doon na kabay panahon nga mangita kang Hesus, mangita sa atong Ginoo. Sa ako nang ikasulti, atong makitaan ang atong Ginoo dinha sa simbahan, sa atong pag-apil sa Eucharistia, sa Santos nga Misa, atong makaplagan ang Ginoo sa panahon nga kita mangamuyo, labi na sa panahon nga kita mudagkot og kandila didto sa Kuta Shrine, o kita nang malandong nangamuyo ug ato gayon nga kinasingkasing nga gihangyo ang atong Ginoo nga iyang tubagon ang atong mga intensyon. Panalanginan yun tas Ginoo kung doon natay interest, doon natay kaikag, doon natay pangandoy nga ato yung makaplagan ang atong Ginoo. Ug sa akon nang gikaingon, atong makaplagan ang Ginoo diya sa dagway sa mga tao nga nagkalisod-lisod ug atong gitabangan. Ug unya sa diyang nakakita sila kang Hesus, si Hesus mi-advise, mihatag sa iya nga pahimangno, ayaw kamo pagpangita og pan nga madunot lamang, apan pangitaan ninyo ang pan nga maghatag og kinabuhing dayon. Ug asa man nato makitaan, ay makitaan gyud nato dinha sa Eucharistia. Kay ang Eucharistia mauman ang lawas ug dugo sa tong Ginoo, mauman ang muhatag kanato og kinabuhing dayon. Ikaw nga namati nako karon, kagahapon Domingo nakasimba ka. Ikaw nga namati nako karon, kagahapon imo bang nadala ang imo nga banay padulong sa simbahan? Ikaw nga namati nako karon, midawat ba ikaw sa lawas ug dugo sa tong Ginoo? Kung ikaw nagpuyo sa pagpakasala, mangayo kitag pasaylo ka ang Ginoo, maayo ug maluluyon. Sa atong pagpangayo ug pasaylo, kita angayan nga mudawat sa lawas ug dugo, sa buhing lawas nga may dugo sa atong Ginoo. Muna nga nindot yung kaayo ang gihatag nga pahimangno ngadto sa katawhan sa panahon ni Hesus nga siya may buhi pa gayon ng kig-uban sa katawhan. Sidyang mingon siya,
ayaw ka mo pagpangita sa pan nga madunot lamang. Ayaw ka mo pagpangita sa bahandi nga madunot lamang. Kundili, pangitaan ninyo ang pan, ang kalanon nga maghatag og kinabuhing dayon. Hinaot nga mao kini ang masilsil sa atong alimpatakan. Hinaot nga mao kini ang magpabilin nga mopuyo sa atong kasing-kasing. Hinaot nga mao kini ang kanunay natong hinumduman. Ang pahimangno ni Hesus ayaw pagpangita sa kalanon nga madunot, kundili sa kalanon nga maghatag og kinabuhing dayon. Hinaot nga imo kining mahinumduman kanunay sa imong adlaw-adlaw nga pagpuyo nining kalibutana aron ang atong panghuna-huna adto gayod mahapunting sa atong Ginoo o kita mahayagan, kita maagak padulong sa gingharian. Igsuon, ang mayong balita nga maong pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan, ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Karong adlaw ha, usbon ko, mangadto kami sa Midsalip. Adto ako ni Father Peter tungod kay dunay kapilya na sakop sa iyang parokya dinha sa Midsalip nga panalanginan. Ang paghalad sa kabag-o nga kapilya pagabuhaton lamang sa obispo kay iyamang dihugan ang altar sa Lana Krisma sa pagmatuod nga kining altara na balaan ug alang lamang kini sa paghalad sa Eucharistia. Busa ngadto sa lugar diin moadto ako ug mohimo sa santos nga misa sa mga alas 9:30, magampo kita. Unya sa ako nga mga kaigsuonan nga mga subanen, dili kita maulaw nga moadto sa simbahan. Ayaw huna-huna nga doon na kay bag-ong sinina o unsa, bisag unsa nga imong isulob, magsinilas ba o unsa, ayaw ka ulaw. Ipakita ang atong pagtuo, ipakita ang atong gugma ngadto sa atong Ginoo. Moadto kita sa kapilya din akong panalanginan, atong hugupan kay mao kini ang pangandoy sa Ginoo nga magkatapok kita. Unya, ugma moadto ako sa Nicolas School of Plaridel aron mohimo sa budget performance nga gipahigayon sa mao nga eskwelahan ug sa hapon moadto ako sa St. Patrick High School dinha sa Bato, Plaridel. Mao kini ang akong schedule nining adlaw sa Midsalip ug ugma moadto ako sa Plaridel sa Nicolas School of Plaridel, ingon usab sa St. Patrick High School. Ug inika Miyerkules moadto ako sa Panaon Community High School sa buntag ug sa hapon moadto ako sa St. Joseph High School dinha sa Sinakaban. Moadto kita atong ipakita ang atong pagtuo labi na kon wala ka makadulhog panahon sa Domingo nga misa, moadto kita sa Kuta Shrine, mudagkot kitag kandila. Akong awhagon ang anaa sa Bacolod, Lanao del Norte, ang anaa sa Maranding, ang anaa sa Mukas, ang anaa sa uban nga mga lugar, labi na gayon sa akong mga igagaw dinha sa Malingaw, ang mga Ibo dinha sa Malingaw, ako takamong timbayahon o atong paningkamutan nga musimba gyud kita kanunay. Ako pod nga timbaya dinha sa Mulabi, dinha sa Mahayag, dinha sa Tukuran, dinha usab sa Labangan, dinha usab sa Mahayag, Tambulig. Ako ding sultihan kamuhangas sa Abril 27, piyesta sa Mulabi, o ako ang muhalad sa Pontifical Mass sa Mulabi, Abril 27, sa mga alas 9:30 o alas 10 ba sa buntag, kay mauman ka ng among gikasabutan ni Father Alan Unden. Busa,
ngadto sa Tagamulabi, magkita kita karong Abril 27 atol sa inyong pagsaulog sa kapistahan sa atong patron. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Usbon ko, belated happy birthday ngadto ni Ma'am Rosie Curayag, ngadto ni Alan Dicena, o ngadto usab ni Father Max Campo sa Archdiocese sa Zamboanga. Busa natong tanan, magsaulog kita sa ato nga mga anibersaryo. Pinaagi, kung wala tay kwarta, magampo kita, mudagot kita kandila, magpasalamat kita. Busa ngadto sa tanan nga gasaulog silang mga birthdays karong adlaw, anibersaryos, ug ugma ako moingon belated happy birthday o happy anniversaries ninyo sa inyong pagsaulog sa maong kasaulugan. God bless. Mabuhay tayong lahat. Atong hinumduman na kita magpadayon sa pag-ampo, kaya ang pag-ampo mauman ang muhatag kanatog kusog aron kita mupadayon paglawig nining kinabuhi dinhi sa kalibutan. Sa dili pa nako tapuson kining atong pamalandong, dili gyud nako kalimtan ang pag-greet o pag-ingon ngadto ni Father Gani Hosol, Reverend Father Gani Hosol, nga nanginaot ako sa usa ka malipayon nga kasaulugan sa imong sacerdotal ordination anniversary. Ato gyud nga iampo si Father Gani, kay si Father Gani buutan og usa ka pari nga matinud-anon sa iyang pagpangalagad sa simbahan dinha sa Rizal, sa parokya sa Our Lady of Fatima. Ngadto ni Father Gani, padayon sa pagkapari o pangadayon usab sa pagampo, o kung naa may mga tentasyon, dagan ngadto sa Blessed Sacrament, pagdupa o pangayua ang grasya sa Ginoo. Congratulations, Father Gani Hosol.